It takes both sun and rain for a flower to grow. In this world full of combats, I deeply accept compliments and criticisms. Your own opinion and views are appreciated, for we are living the privilege of this country's freedom. But there were a lot of things to consider in life, and I hardly stand for what I believe is right and for the things that will matter in the future. That love doesn't take only your heart while leaving your brain behind. Hence, both will take you to the right purpose and right destination. Sumoto, nagituman dyan na mo ang plano nga adtoon si BJ kauban akong mga close friends sa school. Upat may kabok na nga to og wa jud ko kasabot kay mas excited pa man kay sila. Grabing sayuha nga miadto sa apartment. Nangadto jud mi sa kampo og postura kayo ko mga kauban. Murag ako ra joy luoyon og nawong ani. Well, sila naka-OOTD jud. Samtang galakaw mi og duol na sa kampo. Nahibong ko nila kay sige naman sila rehearse sa ilahang gipang sulti inig abot daw dito. Hi sir. Morning. Ano ba si Sir BJ? Sir, pwede maka-story Sir BJ. Huwag daghan pa siya. Mong ako silang gingnan. Ngahoy, nansa mo diha? Relax lang ka mo diha. Kaya ako bitaw mga tubang og sulti kay ako may uyab. Tubag sila nga, nag-anda marami. Just in case lang. Hindi na nga tawa. Medyo nakulbaan jud bitaw ko atong time. Pero nagpakadasig lang jud ko. Pag-abot na mo sa entrance, nakitaan mi sa kadtong kauban ni BJ nga gidala niya sa apartment. Siguro nahibong po to siya maong giduol mi niya. Mingon siya, "Oy ma'am, naabot li ka dire." Mitubag ko nga, "Tuyo nun tanako si BJ dire sir. Makasulod ba kami ani sir? Ay di rabi ani among gidala." Mitubag siya nga, "Makasulod ra mo ma'am. Ako'y bahala." Moto nga ni sunod ra pud mi niya. Pag-enter dyan na mo dito, mura man mig mga sad-an og dating. Kanang padulong i-firing squad. Kay gipananaw jud mi nila sa among pagbaktas. Napod to'y nigawas nga medyo idara na og naka-army green shirt ra siya. Dahil ni dool siya na mo. Tinungutan na, "Masaya to mga ma'am." Itubag ko nga, "May buntag day sir. Pasensya na kay sa bala. Nalang to ko'y toyo ni BJ sir." Dahil ni-insert og ingon tong kauban ni BJ og ingon niya, "Sir, mo dining uyab ni BJ." Ni-smile rin lang sir, pero gibati na dyan may kaulaw ato. Murag nang gahi na miss among gibarugan, kay all eyes man sila namo. Tinmingon tong sundalo nga kauban ni BJ nga. Nara si BJ diha ma'am. Nagsakit manggod na siya. Silbi isolation na namo diha. Gitulo to niyang murag gamay nga barracks. Huwag ako siyang gingnan. Pwede na ko siya doon, sir. I mean, pwede ba may daring mga civilian, sir? Tubag siya nga. Okay problema, ma'am. Kung need mong assistance, ing na lang may daring. Nakuyawan ba ako siyang assistance na gingon. Mura man sad og wild nga tao ang among gisad siya. Sumato nga gabaktas na may padulong adto og nikalit og istorya akong mga kauban nga. Ma'am, kinsa man to siya? Basig senior or superior to nila. Wala man lanta nag-respect. Mingon pod akong usa ka uban. Hoy, basin biya og commander to nila. Agoy na lantaan eh. Na minus points sa jud mi ani kay wa may mga batasan og mauhon kung rangguhan to si sir. Ipadayon nami sa barracks og didto ra sa gawas nagtambay ako mga kauban. Itagaan man sa silag bangko nilang sir. Pagsulod pa na ako, murag nakurat jud si BJ. Kay unsaon na pod lagi nga naabdan man ako siya nga nagsuot pa sa iyang pants. Ambot og brief ba to or boxer to ko nakita. Tinmin si BJ, nga wa man ka manuktok ma. Tubag ko nga, ha? Asa man ko dapit dari manuktok nga wa man gani ni pultahan. Open naman gudaan og laos-laos jud og hangin sa style aning ilang isolation area. Tingutan si BJ nga nung naado ko. Tubag ko nga, gimingaw ko nimo. Ngano, ikaw ra ba day pwede mo kalit-kalit og abot kung mingaon? Dahil niga ko siya galit na ako. Tubag siya nga, gimingaw sad kay ko nimo. Tubag ko,
Unya, nganong wala man ko nimo gitagad? Nganong wala man kay update na ako? Naunsa naman ka? Dito pa niya gi-explain iyahang side. Ginuklugan jud niya pag-ayo ang nahitabo namo. He gave space iyang kaugalingon ug nagpugong siya kadali nga mobisita sa kuha para lang mo sink in sa iyang nahitabo. Niangkon po siya nga dili siya ready atong rejection ug naigo jud iyang garbo ato. I admit nga naasad ko'y sayop atong hitabua kaya ako arap mong side akong gi-consider ug wala na nako una-una unsay iyang bation. Naayo siyang pasaylo kay na-realize sa niya nga dili jud tanan butang daw daanon sa santong paspasan. At the same time nauwaw po daw siya nako kay gabot-buot siya desisyon ug iyahara. Nauwaw siya kay nagpaka-selfish siya that time ug wala niya gi-consider ako ang side. Nauwaw siya tungod kay nakabuhat na po daw siya sayop nga tungod sa desisyon daghan na say naangin. Same atong nahitabo namo kadtong pagbawi sa mga bata. Pero dili man jud nako ma-blame ni siya maski unsaon kay dili man sad invalid ang uban niyang rason nganong nabuhat niya. It seems like kuwang lang jud sa confirmation sa usag-usag. Wa ko siyang giingnan. Pa, nakasabot ra jud ko si mo ha. Ayaw lang palabi o ka-disappoint sa imong kaugalingon. Nasakitan ko kay nagsakit pud ka ug naaman sad ko'y sayop ato ug willing ko nga makorekto mao ayaw kahiubsi imong kaugalingon. Then mitubag si BJ nga nahadlok ra gud ko ma. Basin maguba imong pagtan-aw sa kuha tungod giin ato ti kapaag. Then mitubag si BJ nga nahadlok ra gud ko ma. Basin maguba imong pagtan-aw sa kuha tungod giin ato ti kaog paagi. Tabag ko nga, pa, timani ang gamay nimong sayop, dili rason nga kalimtan na lang nako ang mga maayong buhat nimo. Mas mulabaw pa jud ang kamaayo nimo sa kuha. As much as possible pa, di ko gusto ma-feel nimo nga less ka kay honestly, more than enough ka para sa kuha. Nahigugma sad kog tarong nimo wakinoy. Pok marosad bi ako. Okay naman tali maging marupok basta nga to sa tao nga seryoso si mo. Pero ambot nga no jud nga bisan unsa ka seryoso mong storya kay mo katawa jud ni kalit si BJ. Mao ko siyang giingnan ngano ka? Naday katuanan sa akong gisulti. Tabag siya nga wala man. While dala hapay-hapay sa kumbo. Kung ako siyang giingnan, nikatawa man ligi ka. Tabag siya nga, nalipay ra ko sa nahigog magtarong. Nangayos at kong pasaylo niya, labaw na siyang gibati nga kauwaw siyang relatives that time. Kaya gipasagdan na sad nako siya nga siray mga tubang og musawo sa kauwaw. Naayon na sad kog pasaylo niya og gipasabot nako siya sa reaction nako ato ug sa akong pagbaliban. Labaw na sad sa akong mga nasulti nga nakapahiubos siya. We both compromise each other's lapses. Saon. Tao raman jud mi og daghay mabuhat nga mga sayo. The good thing is kaya pa namo masettle in just a span of time. Kung ako siyang giingnan, next time pa og mga bugat gani nga desisyon, ayaw pod ko kalimte sa pagpahibaw. Aron masabutan natog tarong og unsay maayong buhaton nato. Dako kaya kung pagsalig nimo pa. Ang nakita sa nako nga maski mabulilyaso gani, mahandle jud nimo og tarong nga situation. Itubag si BJ nga sorry jud ma. Naluoy man sad ko nimo kay permi ra jud ka maipit sa situation nga akong gibuhat. Pero salamat ma. Kay dako kay kag pagsabot nako. Same raman mindo ha. Maipit ko pero makalusot man gyapon. Siya mabulilyaso pero kalusot pa rin. Ug ako siyang giingnan. BJ, sabton jud ti kataman sa kumakaya. And never man sa nako na feel nga disappointed ko si mo. Di man ni pa. Wa jud ko'y laing laki nga gustuhon. Maskin in another life, hangyoon nako nga unta, ikaw gihapon ang para sa kuha. Tabag siya nga, handumon day gihapon ko nimo nga bisag sa sunod na kinabuhi. What if ma sa sunod nga life kay tao gihapon ko, unya ikaw kay mananap na. Mitubag ko nga, wa jud ko'y swerte. Adto na lang pud ko sa laing mananap maipo. Basin pa di ay makakita sad kog mananap nga naka-camouflage. Ay katawa po siya. Nangatawa na lang minduha og miingon siya nga. Pero salamat ma. Kay wala jud ko nimo pasagday sa akong gibati nga kasakit.
Nakaunahuna bi ako questions sa kong worth kung angayan ba jud ko nimo. Mitubag ko niya nga, pa, dili na ko gusto magunahuna pa kana. You always mean the most to me. Willing take up pakaslan pero sabot ta nga dili ora-orada ha ug ayaw ng surprise. Simple ra jud akong gusto pa. It's either civil or church. Importante approve na tong duha ug approve sad sa atong both sides. Pag si BJ, okay ma. Basta ha, engage na ta karong adlaw. Nahala sige. Mitando na ko. Wala ko masupak basta mao na to among sabot. Dinmingon si BJ nga, ma, kung magminyo na ta, same pa ba gihapon imong pagpangga sa kuha, bisag naa na tay mga anak. Mausab biya jud na imuhang priority. Tubag ko nga, karon gani pa nga wa patay anak, ipangga naman gani tika nga murag baby. Same ra tingali pa, basta mo sustento lang ka. Ikatawa ra siya og miingon, nigminyo na to ma, undang na si mong trabaho. Focus na lang ka namo pohon sa mga bata. Mitubag rapod ko nga okay. Sige. Pero tiwason usa ni nako akong masteral pa ha. Pero dili man pod buot pasabot nga after pa ta magminyo. We can do both. Tabag si BJ, sige. Tabangan na lang pod ti kagastos imong masteral aron ini-graduate nimo. Naa na jud kay utang kabubot ko nako. Naunsa na jud ni. Di po jud paarkan sining inchi ko. Misumpay si BJ yung giingon nga, bitaw ma, si Lord na lang joy bahala na to. Mutuo bi ajud ko nga na siya'y plano para na tong duha. Kay dili man tiniya ibutang sa ingon ani nga situation kung dili jud ta para sa usag-usag. Og tungod sa mga heart-to-heart talk ni BJ, nakalimot na noon ko sa kong mga kauban, maong nigawas ko kadali. Pero pagkitaan ako, nangawala naman sila sa gawas. Niadto daw sila sa unahan, kay nakikchikas sa mga kauban ni BJ. Sa mga to nga gisinyasan ako sila, kay manguli na mi ato. Then maingon ta ko sa kakauban niya, di para pwede mauli, at imanan na si BJ diha, kay nagsakit pa na. Ug akong isa kauban maingon pod niya, kami ray manguli ma'am, magkuha ra may gamit nato, kay mag-overnight ta, ug mag-camping sa Mindoro. Nakurot ko sila hang giingon. O ako silang giingnan, huy, pag sure mo, bawal na sa iladere. Mitubag sila nga, nisugot man sila ma'am. Tanawa, nag-andam ganig tent para ko niya. Tubag ko nga, pagtarong mo ha, basig mayayay mo anang mga kauban ni BJ. Nangatawa ra po sila. Huwag nangula yun sila kay magkuha gamit na mo. Hayahay pa jod, kay gipasabay sila sakay sa army truck na padungpod sa tab. Daan pa jud lagi ko, na ay laing agenda. Nagkatawa na lang jud ko magunahuna. Sige na lang, at least gidamayan ko ani nila. Gisultian pa na ako si BJ nga di may manguli og dako kayang isi. Yatiman o sa nako kay nagsakit biya pod ni. Ug ako siyang gingnan, nga pa, nganong sige man kag kasakit. Mitubag si BJ nga, gihamog-hamog lagi ko ma. Pero, naulian namang dukoron. Nagbalak mo gud ko nga muli, kaso naunahan man ko ni mo dali. Sumoto nga nahitabo jud ilang plano-plano nga camping. Gingnan pa ko nila nga kamera diri sa tent diha ra ka sa barracks. Lisod pod kaayog mo apil pa ko didto nga nagparis-paris naman sila. Kidalhan ra nilag pagkaon kay nagsugba man sila didto. Pag humana mo kaon ni BJ ato, winiabot tong lalaki nga ni-entertain na mo ganiya. Tanangutan na siya, okay na ka. Mitubag si BJ, nga okay na ko ang kwan. Dahil nilakaw na to siya. Sumanangutan ako ni BJ nga, kinsa dito ba? Na-curious po lagi ko, kay ni siniestra siya, og nag-getsod na ako. According to him, ang kuluto niya sa pag-agawan, ng side siyang papa. Dahil ako siyang giingnan, mga dagkong tao dyan nagkaliwat ni mo pa eh. Basig kaliwat po mong President Duterte ha. Sultibi ako anang imong mga kaliwatan aron sa dili ko makurat in taon. Dahil may katawa siya miingon. Ngayon lang gud og kahadlok ma. Di lagi ka namo oratan. Now I know nga nung dali ra kay ni siya kaikyas kay naay gisaligan. Nanggawas may adto kadali kay nangadtumis sa mga kauban, perting lingaw man sa nila.
Nakulbaan jud ko ato og kalit kay gitawag man ko siyang uncle og gisiplatan ako si BJ kay magpauban ko pero nisinyas ra pud siya nga adtuon na lang daw nako. Tuod man nagkiistoryahanay mi ni Sir og nag-share siya siyang background hantod naabot among topic ngadto ni BJ. Ito po kay bawo nga siya man di ay naka-trigger ni BJ nga magbuhat atong kasalkasan. Kay mao man sa dayto iyang gibuhat sa una. And mas worse to kay 2 times siya na na-reject daw. Pero asawa na niya karon. Kasabot ko siyang gipunto pero naaman sad mi nasabutan ni BJ ug si Lord nay bahala sa among gugmaon. Nahuman ra sad among istorya og gihanggat na sa nako si BJ nga matulog na mi kay hapit na sad to 12 AM. Mutana ko, pa, asa man ko ani dapat matulog? Tubag si BJ, tapad ta dire, maigo lagi ta. Gamay pa lagi siyang katre. Kanya og muliho ka kay maglagapak na ang tingog. Tubag si BJ, nga dungan ratag uli ma. Adto ko sa apartment nimo mag-isolate. Tubag ko nga, may pa. Aron tabangi sad kog compile atong akong mga motions. Miyas mamarapod siya. Naunong kadali among istorya-istorya ni BJ kay pastilan. Nakabati mig tingog sa wakwak. Ingon si BJ, ni tingog ng wakwak. Ingon biya sila basta kusog og tingog nasa layo. Pero og hinay gani, nasa doon. Tubag ko nga, gibahak na. Hinay man lagi rog tingog. Si BJ, basi naara diha sa kilid, murag tiguang ni nga wakwak, kay kagalkal man og tingog. Or gihubak siguro ni. Nakatawa man nun ko si Hangi. Kaloy pud sa wakwak, kay gilibak man ni BJ. Medyo naglisa jud ko sa mong porman dito. Samot na kay paglihok na ko. Nasangit akong sanina sa lansa. Gitabangan ko ni BJ og sa wadamha kausang lihok niya kay nahugmak jud among gidaan. Si BJ patay tani ma. Tubag ko nga sagdira na po lisod pog magpanday ka og gabing daw. Mitubag si BJ makaingon jud ako mga kauban nga napalabian ka dire. Nakitawa kog miingon niya, kahugma ko naman sa na imo higdaanan. Nasumutan ra na kay kita mang duha mi higdaan ra. Mao to nga giayo jud ni BJ og ang ending na nga pulaw nun. Wala mi katog pero niakbo na lang ko sa lamisa kay murag nalipong nako sa katulugan. Next morning na mauli nami, kuman pa nang hinamo sila ang mga senior dito. Hinahinay ra mong biyahe kay wa ra ba ni tulog ning usa. Then abot kami sa apartment ato og ni text akong kauban nako. Worth it. Unsa makahani nga worth it iyahang gipasabot? Para ba kahani namong BJ or para sila? Sunod na lang ko makikchismis nila kay di apa ko'y ati manuno. Ang si BJ, ma, nangutan na si mama ba o kanusaan na po daw tamang uli sa Visayas. Wala din ko katingog ato. Kay murag nauwaw pa ko sa kong kaugalingon basin magkita na pod mi siyang relatives dito. Pero BJ, nagkatawara sa akong facial expression. Umingon siya, nga dili na lagi ka makuratan ni gabot dito. At may katawa. Huwag ako siyang giingnan, ikaw ra akong agaron pa o kanus aka makakuha na pod og passes. Tubag siya, nga dali ra kay nama. Itubag ko nga, dalhan itong mga bata pa. Itubag si BJ, nga sawayan ako istorya ilang papa. Huwag ako siyang giingnan, sige pa, go. Kaya ra na nimo total og mabulilyaso, makalusot ra man gihapon ka. Nahimot na lang jud ko nga magunahuna ni among mga plano. At least karon medyo nahimutang na among mga kalag. Kay nasital namin. Giampo lang jud na ako nga tagaan pa may strength ni God sa mga trials na maabot sa mong kinabuhi. And I always pray for the best para na mundo. I-pray nga i-grant ni God ang tagsa-tagsa ka desires sa among kasing-kasing. Daghang salamat sa nakasabot ani akong sigulanan. And kudos to your brilliant minds for thinking differently. And in a mature way, you know who you are. As a woman, stand for your principles. Kuntrahan makasatanan, always remember that your life matters the most. This is woman empowerment, and I hope everybody stands for this. And it takes a brave-hearted man to stand for you despite of hardships and trials.
A man who's willing to compromise and accept every faults. Judge me and bashed me, pero nagyapon ko'y BJ. Bitaw. To BJ, hugti ang pagtuo, nga dili kumubiya sa kasadyag kabalaka. Kanunay kang may kasangga. I love you lang ga. How? Kanta naman di ay ni. Ug diri na ako tapuson akong sugilanon. Salamat sa pag-uban ako din. Mag-prepare pa ko kay may exam na jud ko ugma sa akong mga estudyante. Wanay issue ilang maong tuloy-tuloy ang saya. Charm. Ladies and boys, doon tag-ingon. Sana all sabton